Upat na ang patay, samtang laing upat pa ang ginapangita. Humanaanod sa Talomo River sa Davao City, dihang mikusog ang bulog sa tubig sa maong sapa kagahapon. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, nangaligo sa mini Asik-Asik Falls sa Barangay Carmen ang kadaghanan sa mga biktima dihang wala nila damha ang kalit nga pagsaga sa tubig. Ang ubang biktima naabtan ug nadalagyod sa bulog sa tubig. Dinhina sa mga dagkong bato tunga sa Talomo River na tanggong ning pipila nga naligo partikularmente sa mini Asik-Asik Falls sa Barangay Carmen, Baguio District, Davao City. Dihang kalit midako og mikusog ang bulog sa tubig alas 12:30 sa udto nitong Domingo. Sa report sa Baguio Police Station, 12 ang na-rescue apan 5 ang naanod. Animang kung 5 nga naana dito ma'am, puto dia ang unang natangay kani sa bugso sa tubig ani sa ulo, kumbaga sa ulo ba. Ang wala din sila ka kuan nakadagan. Kasi nagpabilin dito sa atong sa may pangpang safely rescued to sa... Sa 5 nga natahong missing, usa ka 12 anyos ka babae nga taga St. Jude, Buhangin ang nakaplagang patay daplin sa sapa sa Barangay Kawayan nga wala na'y sapot alas 6 kaganing buntag. Parayon pa ang search and retrieval operations sa otoridad sa ubang missing. Ang mini Asik-Asik Falls daang gibawalan sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office nga kaliguan kay delikado. Gumikan sumala sa Mines and Geosciences Bureau 11 na sayrang peligro sa pagdahili sa yuta ang maong lugar. Wala gina siya gi-recommend for leisure ba sa atong mga kaigsuonan nga ganing gusto mga ligo, magpabugnaw kay tungod sa init sa panahon. That area is gi-consider maguna-tuna siya as a danger zone. Kay na ay mga times no labi na gyud kung na ay mga pag-ulan-ulan nga lagi bigla nga moabot sa nga kusog na sa tubig ya kay ngano ang Asik-Asik Falls is that's already an upstream area. We consider that as upstream area of the Talomo River. Diri gikan ang kapitan sa Barangay Tamayong mag-UN resolution na lang siguro ni nga as for now kinahanglan nga i-close namo ang kaning diri sa may Pulang Bato o sa mini Asik-Asik. Kung diri moagi amo yung buwalan sila nga makasulod. Sa samang adlaw, ang 13 anyos ka babae nga taga Barangay Tamayong ang nakaplagang patay. Naglakaw siya nga wagi wagi ko kalibutan giniato siya sa pa. May ambak siya. Taw-taw pag ambak niya atol pud nga ang baha niabot na gyud sa iyang giyagid sa iyang katugpang. Patay na sab nga nakaplagan sa Barangay Riverside ang mag-amahan nga 47 anyos ug 11 anyos nga lalaki nga taga Barangay Tamayong. Sa karon Sara, padayon pa ang pagpangita sa upat pa nga missing. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.